Apit na suot mo dito, Bado. Ay na. Apo, suot-suot mundo pa yung deta badok. Ay na. No sikat timang isusuot ti badok. Parparitang kaya. Ung-ungtan kaya. Bawalang kaya. No isusuot mo na kita badok. Ay na. Tapos na tayo isuot ko lang dati badok. Agungot ka kideng. Now you know the feel. Nagpo dito na yan, lakay. Sindya man at ilitripan. Sige, bakit? Nagpungan kamuton. Lakay, ulo man to cellphone mo. Dalang kita. Apa ikan anu kan? Guray tayo lang katidanom. Badin, apa ya? Kita na lang sa tiara kung bakit. Ara? Bang papigsa, bakit na napakapsutan na bakit? Pulutan nga eh. Kung formilatan bakit? Sistino, dawin na kung formilatan chichiryan bakit? Sige lakay. Abo. Ay na. Nanda na yan natiliwanag. Anak ka ng pu. Are you in position? Yes, boss. Yung babaeng nakapula. Siya ang nag-iisa kong anak. Protektahan mo siya sa lahat ng panahon. Understood? Hello? Hello? Andyan ka pa ba? Hello? Hello? Arakon. Ay! Alalya! Adatel alya to'y! Ninak! Orkes di mo lang nakidin! Awang matitao nga maadatin ang dakal nga taban! Ay naapo! Sino man tinagsiar kanya yon? Nga di man nga nagsibsibugan! Nga ti pagarupyo! Adati katulong nyo nga taga-flash si tabalyaw! Orkes ti bulong nyo kanayon lang nga kasta! No diyo amo nga i-flash iti tabalyo, isupot yung latanta ka ninyo. Ukis ti bulong yuki din. Ay, naku. Lakay! Sika lang tidakkel nga tao diti balay.